Hi, may gabi. Pasensya na gid kaayo mo guys ha nga kasagaran akong vlogs magabi unsaon nga 7:30 going 4:30 to 5 na pa man ko sa eskwelahan. Well, actually ato panasguton karon about sa pagka maampuon. Guys, mas mahinungdanon kita maampuon ngadto sa labang makagahom kay kung hain man kita ipadpad sa kapalaran asa man ta paingon ang Dios makagagahom nagsabwag sa iyahang panalangin nga ri kanato. O rest assured nga ilikay kita niya sa mga dili maayong panghitabo. So, padayon kita sa pag-ampo samtang ania kita sa kalimutan. Kaya ang pag-ampo guys, mao kanay pagkaon sa atong kalag. Nasayod ang tanan ni ana. Busa ang giginahanglan kita nga mosimba aron makakaon ang atong kalag. Guys, ang atong lawas tambok himsog pero ang atong kalag posibleng niwang kung dili kita mag-ampo sa labang makagahom. Busa, let us pray.